Yes, this is Hometown Kids and Okaraga. Ngayon ang kinabuhi o kuyog lang ta. Sa kanunay ay kaanang kung anunay problema. Ug kinahanglan nagkatagay, ani aramibay. Hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. Lalim ng dinisaran ng panahon. Waginundan ang dinugma kung way sangtong nga rason. Ang nangidak ang kauban, ani aramibay. Hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. May sukod ang lingaw, ug ikaw ang makauban sa tanang maradyaw. Ang oras makalimtan, uyan taog layat, pilit na kahulat. Ang gugma o kalipayat, unang ihunan. Kabayran ang kalumpis, naghigalaay sa kanyang mga kapatid. Ako'y paruay sa kanunay ang kasantit, di aramibay. Hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. Way sukod ang lingaw kung ikaw ang makauban sa tanang maradyaw. Ang oras makalimtan, dungan taog layat, hilig na kahulat. Ang baho kalipayat, unang ihunan. Ang kinabuhi o kuyog lang ta. Sa kanunay nagtagay, kanunay problema o kinahanglan o katagay. Ani aramibay, hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay. Ang kinabuhi o kuyog lang ta. Sa kanunay nagtagay, kung adunay problema o kinahanglan o katagay. Ani aramibay, hangtod sa hangtod nga pag-inamiguhay.